Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ada na punta mga higala ni atong tulumanon sa kahanginan. C-on-A, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Miyerkules. Pizza 17 na kini mga higala sa bulan sa Hunyo tuig 2026 o padayon ta mga higala sa atoa nga mga pagpangalagat. Bueno mga higala, no? Kumusta naman mo? Naghinaot ko nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panlawas ni ining kabuntuhon. Okay, no? So kumusta naman di ang atong talahorong obispo, no? Ang atong talahorong obispo si Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata, ligo manusab ang ako mga kaubanan nga mga kaparian, liban nagayon din ha sa may Dawin, no? Ang ako ang classmate din ha, no? Si Padre Obing Masyon, ang ako usab nga classmate din ha sa may San Juan si Quijor, no? Si Father Dami Hiramis o ang ako po nga classmate diri sa may kining Batinggil. Oy, kumusta naman, no? Naghinaot kita mga higala nga ana kitang tanan sa kapiskay sa Panlawas. Okay, no? Abino, kumusta naman? Ato din talahorong obispo, no? Kumusta na bishop? Ato di ay ato karong ari kita sa ato nga CBCP News, Balitang Simbahanon ni ining kamugtuhon. Balitang Simbahanon. Oh, kumusta naman mahigana, no? Abino, June 17, Wednesday, Ateneo de Davao offers full scholarship to siblings of kanang Ateneo athlete, no? Basketball player nga si Rene Butterbonia nga sigon sa atuang sigon sa atong nasayra, no? Na disgrasya en taon kini sa kining gitawag natong usa sa mga kalihukan nila, no? Kini bitawng gitawag og team building, no? Unya sa iyaha po din taon nga pag kuan dito kay duna man gud po dito man sila sa beach nag team building. Sus pastila na nangalumos man hinuon mahigraduha sila kabuok, no? Katupong Nigerian, no? So muna nga ang taga Davao man lagi to si Kuan Butterbonia muna nga ang eskwelahan sa Ateneo de Davao nag-offer sila og full scholarship sa unom gyud ka mga manghod in town ni Butterbonia. Balita manghigala gikan sa Vatican. Matud pa ang ato ang talahorong Santo Papa nipasalig siya og tinud-anay nga mga pag-ampo alang sa nangamatay sa mga pamilya sa mga nangamatay, no, sa nahitabo nga 7.8 kini bitong earthquake nga nagpaghitabo dito sa South Cotabato, no? Matud pa niya, I ensure the people of the Philippines struck a few days ago by a powerful earthquake of my closeness. I pray for the deceased and other families and their families, for the wounded, and first of all those suffering because of their diseases. Ayan, no? So nagkuan in taon kining nagpaabot sa iyahang mga pahasubo, no? Ang ato ang talahorong Santo Papa ngadto sa mga pamilya nga siya nahimong biktima sa linog nga nagpanghitabo dito sa kining South Cotabato. Mao kadto mga higala bating simbahanon ni ining kabuntuhon ug padayon kita sa ato nga mga pagpangalagan. Abino ari na ta mahigala sa ato ang Saint of the Day. Bueno, ang atong Saint of the Day karon mao si Saint Emily de Villar, no? Saint Emily de Villar, no? Ngatud pa membro kini siya sa usa ka noble family sa ato pa arang-arangan nga pamilya mahigala. Noon niya nahimo kini siya nga founder sa Sisters of Saint Joseph of the Apparitions. O niya matud pa ang nahimo nila nga kining gitawag og apostolado mao ang pag-atiman sa mga nanginahanglan, no?
care for the needy, ang mga masakiton, o ilabi na gayon edukasyon alang sa mga kabataan. No, muna nga dako kay gikatampo usab kini si Saint Emily de Villar sa paglambo usab sa pagtuong Kristohanon ngadto sa ilahang lugar. Mao kadto mga higala no ang balitang simbahanon ni ining kamudtuhon o padayon kita sa ato ang pagpangalagan na loro dongog kay mga higala no ang mga kining gitawag na to sirena sa basketball. Abido arita mga higala sa ato ang catechism. Okay, no? So, arita sa atong catechism, mga higala. Atong catechism karon ang atong topic, no? Christian ethics on financial management. No? Wapo sa kita mga topic, mga higala, no? Christian ethics on ethics. Christian ethics on financial management. Of course, matod pa, ang atong Christian ethics on financial management nakabase kini sa principle of stewardship. No, unsa man ang principle of stewardship mga higala? Nagkanayon ang principle of stewardship, everything belongs to God and human are entrusted to manage this responsibly. Ayan na sa ato pa kini di ay ato ang pangnegosyo ba kining financial matters nato kinahanglan nga magabase gyud sa principle of stewardship. Unsa ganitong principle of stewardship nga ang tanan nga ani kanato gasa sa Dios, nga ang tanan nga atong gibatunan gasa sa Dios alang kanato. O gani kitang mga katawhan ato gyud kini kanunayng ampingan. No? We should manage this responsibly. And of course, unsa man ang mga ang ato ang mga key principle, no, mga key principle. Number one is honesty. Sa ato pa bisag unsa na malaman ni magpaningkamot nga mudako-dako og jutay ang imong ginansya pero ayaw gyud og pamakang, ayaw gyud panglimbong, ayaw gyud og pang kanabitang sa mang limbong manikas, ayaw gyud og panikas, no? Naman because honesty is the in the Christian ethics on financial management. Honesty is the foundation of all you do. O di gana mawala, no? Dili gana mawala mga higala, no? Number two, avoiding debt or pitfalls of matud pa kanang sa Malaysia co-signing loan and financial bondage. So kanang maghamuham na lamang ka mga higala o panguan ba? Pang maghamuham na lamang kag pangutang, may puruhan ba yung mapurudoy ka kay kalagmitan ta ba yung kuan na collateral unya simbako ba? Simbako oroy ug di magkadimao ang imong negosyo kay pangimbarguhon man ang imuhang mga kamtangan. So muna nga imbis nga kana bitawng magsige kag pangutang apila ang hingala, no? Sa kining Christian ethics on financial management, especially sa principle of stewardship. Mga dili gyud ka magpasulabi sa imong gibati, most especially kung naadapit sa pangutang. No? Kinahanglan nga wala gyud dili ka physical bondage, no? Yang mga binasi kini mga higala sa mga prinsipyo nga naapod sa Biblia, no? Matud pa diri, no? O kinahanglan nga ang usa ka tinugyanan kasaligan sa iyahang agalon. And number two, sa ato sa mabasa mga higala, no, sa 1 Corinthians chapter 14 verse 2. No, matud pa, no, o kinahanglan nga ang usa ka tinugyanan kasaligan sa iyahang agalon. O niya lain pa jud sa 1 Peter chapter 4 verse 10, ingon sa maayong piniyalan sa nagkalain-lain nga gasa sa Dios, kinahanglan nga gamiton sa tagsa-tagsa ang talagsaong gasa nga iyahang nadawat gikan sa Dios alang sa kaayuhan sa tanan. O dili gid wala higala man gitawag na to one of the principles of kining gitawag na to Christian ethics on financial management, dili ginamawala ng honesty. No? Honesty is the best policy. Sabi, no?
balik-balikan na to na og mga adlaw mga higala ha. Kini nga tuwa karon nga gi topic nato karon sa ganitong topic karon mga higala, Christian ethics on financial management. Salamat og mayong mudto Pilipinas.